Ang pag-ayo ni Kristo, pakighiuli og paghilog. Si Jesus mingon kanila, manyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa bahan, ako usab nagpadala kaninyo. Unya gihuypan niya sila og miingon, dawata ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Juan Kapitulo 20, versikulo 21 hangtod 23. May nasakit ba diha kaninyo? Ipatawag ang mga pari sa simbahan, og mag-ampo sila alang kaniya. Magdihog kaniya sa lanas sa ngalan si Ginoo, og ang pag-ampo sa pagtuo, magluwas sa masagiton, og maghupay kaniya ang Ginoo, og kung dunay say mga sala, mapasaylo kini alang kaniya. Santiago Kapitulo 5, versikulo 14 hangtod 15. Diha sa iyang pang-alagad sa mga masakiton, si Jesus nagpanawagan sa paghinulsol o pakighiuli, og iyang gipakita ang maluluy-on niya mga buhat sa pag-ayo. Gani siyang pagkatao gingalan siya Jesus, kay iyang mangluwason ang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mateo Kapitulo 1, versikulo 21. Gisugdan niya ang iyang pag-alagad sa pagwali, paghinulsol og tuo sa Ebanghelyo. Marcos Kapitulo 1, versikulo 15. Siya nailhan sa iyang mga buhat, ang mga buta nakagita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon nangahinlo, ang mga bungol nakadungog, ang mga patay nabuhi pag-usab, og ang mga kabus giwalihan sa mayong balita. Mateo Kapitulo 11, versikulo 5. Ang nabanahong Kristo mitugyan sa iyang pang-alagad sa pag-ayo o pakighiuli ngadto siyang simbahan diha sa mga apostol. Busa si Pedro misugod pagwali sa mayong balita, kinahanglan mag-usab kamo og magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo, aron ang inyong mga sala mapasaylo, unya madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Buhat Kapitulo 2, versikulo 38. Apan nakapanglantaw si Kristo nga ang tawhanong mga sakit o kahuyang mubira bisan sa mabinunyagan sa pagbiya sa ilang unang gugma. Pinadiyag Kapitulo 2, versikulo 4. Busa iyang gihatag ngadto sa mga apostol ang gahom sa Espiritu Santo sa pagpadangat sa justong pag-ayo o pagpasaylo sa mga sala nga nabuhat human sa bunyag. Juan Kapitulo 20, versikulo 21 hangtod 23. Ang unang tan-awon sa mga Kristiyano dili diay ang tawhanong pag-antos og ang sala, kundi ang pag-ayo og pagpasaylo sa Dios. Mangahas kita sa pagpasigarbo sa Dios pinagi sa atong Ginoong Hesukristo kinsa nagpasiguli kanato. Roma Kapitulo 5, versikulo 10. Kining uluhana may tungod sa pag-ayo ni Kristo nga naglangkob sa sakramento sa pakighiuli o sa sakramento sa paghilog. Nagsunod gilayon sa manangaging uluhan sa ikatulong bahin nining katisismo. Kay ang Espiritu Santo mao man ang nagpahigayon sa pag-ayo o pagpasaylo o nagpasiguli kanato sa usag-usa. Kini mga sakramentuha ni dailos gikan sa masakramento sa pagpasakop. Ang unang sakramento sa pagpasaylo mao ang bunyag. Dinalingkawas kita gikan sa sala og nahiusa sa nabanhong Kristo atong manunubos. Diha siyang lawas ang simbahan. Unya ang Eucharistia, din atong gisaulog ang makaluwas nga sakripisyo ni Kristo. Nag-ayo sa atong gagmay mga kadaot og nagpahiuli kanato sa atong relasyon sa Dios og sa isikatawo. Kining uluhana mahinungdanon ilabi na tungod kay ang Vaticano II nagpasiug dagdakong kausaban sa pagsabot sa mga sakramento sa pag-ayo. Una, ang mga ngalan sa maong mga sakramento gipang ilisdan aron pagpalutaw sa mas lawom, mas puno nga kahulugan sa mga kamatuoran sa pagtuo nga nahilakip, sa grasya, sa sala, sa paghinulsol, pagpasaylo, kasakitan o kaayuhan. Ikaduha, ang larawan ni Kristo isip mananambal, mapatinaw. Sa katapusan, kini silang duha, ang pakighiuli o paghilog, nagatubang sa mga panukarang suliran sa Kristiyano matag adlaw. Kung unsaon pagsunod kang Hesukristo isip iyang tinun-an diha sa inadlawng pagpuyo. Ang mga Pilipinong nabantog sa tibuok kalibutan silang daghang paagi sa pag-ayo og ilabi na sa ilang lahom nga personal nga mga relasyon.
Busa kini mga sakramento sa pag-ayo ang pakighiuli ug paghilog sa masakiton, dulot nga nagtandog sa mga butang labot sa atong kultura. Ang lawom matinguha sa Pilipino sa Diosnon pasaylo o sa espirituhanong pag-ayo o pakighiuli, tataw nga makita diha sa daghang mga pundok sa pag-ampo sa mga karismatik o sa mga katalimbanong kalihukan sa pangalagad. Ang espirituhanong pagtambag, ang paglimos ngadto sa mga taong hiagom o katalagman, ang pagpuasa alang sa kalag o uban pang mga debosyon o pagbansay sa mga pag-ayo o pagpinitensya. Kining tanan nagpakitag paglambo nining atong panahon karon. Subo lang nga ang kakulang sa kahibalo o ang pagtuo sa pertisyon nagababag sa angay paglambo sa panukarang Kristohanong mga bili. Ang mga yano, maayog kabubot ong mga tao nakasinatig pakighiuli ngadto sa Dios pinagi sa tuniig nga pagtambong og prosesyon o pagtuman sa mga panaad. Ang pag-ayo sagad pangitaan usab diha sa nagkadaiyang mga mananambal og faith healers, diha sa mga milagrosong larawan, diha sa mga pagduaw sa mga dapit sa gitunghaan, place of apparitions og uban pa. Busa gikinahanglan gayud ang takdong catechesis alang niini mga sakramento sa pag-ayo o sa catechesis nga sibo sa kultura nga makadani sa mayanong Pilipino aron masangyaw diha kanila ang kamatuoran ug bili sa Kristohanong pag-ayo sa Pilipinong Katoliko karon. Atong hisgutan pag-una ang hingtungdan kahulugan og pagpadayag sa pakighiuli og isunod ang pagpadayag bahin sa paghilog. Madiparahan nato ang pagkunhod sa mga Katoliko nga magdumdum sa pagkumpisal nga gitawag karon og sakramento sa pakighiuli. Si Papa Juan Pablo II miila ni ining krisis sa sakramento sa penitensya. Daghang katarungan ang gipasupot ang pagkawala sa kasinatian sa sala og personal nga paglapas adunay dakong kalubog og kalibog unsay maayo og dautan o adunay lawom nga kapakyasan sa naandang balik-balik nga pagkumpisal nga wala gyoy bunga sa tinuod nga espirituhanong pagkausab. Alang sa daghang Pilipinong Katoliko, ang pagkumpisal nahimud lamang nga naandang buluhaton nga walay pagtandog sa kaugalingon, impersonal og walay kalabutan sa inadlawng pagpuyo sa kinabuhi diha sa panimalay. Sa patigayon og sa katilingban, ang mga sala nga gikumpisal sagad sinag-ulog gikan sa usa ka tamdanan o gikan sa katekista nga nagtudlo og dili nga kalapasan nga naghatag kadaot sa relasyon ngadto sa uban, ngadto sa Dios og sa ilang kaugalingon diha sa ilang adlaw-adlawng pagpuyo. Ang paghinulsol og pagbasol sagad mahimutang lang sa pagpasundayag og debosyon sa pagkumpisal. Dili tinuod nga pagkausab sa kasing-kasing o wala gyoy paningkamot sa pagkuha sa madawtang batasan nga mo'y hinungdang gamot sa sala. Ang pagtuman sa penitensya nga gihatag sa pari, pila ka maghimaya kamaraya o amhan namo, gidawat nga tulumanon sa walay paghuna-huna sa pag-ayo sa kadaot nga nahimo sa sala o pag-usab sa kinabuhi. Ang absolution sa pari giisip nga mga pulo nga magic nga musilhig sa tanang sala, bisan ang pinitinti dili mag-usab sa iyang mga hiwi nga panglantaw o kinabuhing espirituhanon. Kining pagkunhod sa pagsabot sa pagbansay sa sakramento sa pakighiuli, makita diha sa mga mulo sa mga batan-on. Nganong makumpisal man ta sa pari, o sa may kapuslanan sa pagsigig kumpisal nga mobalik man lang gihapon sa pagpakasala. Ang tubag kinahanglan ipahimutang yu diha sa kahimtang sa Kristohanong pundok o diha sa bug-os nga mga lakang sa pag-usab din gitawag ang mga Pilipinong Katoliko. Ang PCP2 mipadayag nga ang natabo sa IDSA sa tuig 1986 kanunay nagtawag kanato isip katawhan nga naglihok alang sa kausaban, pakighiuli og kalinaw. Sa mga paagi nga gisugyot, gipahimugatan pag-ayo nga ang sakramento, gipahimugatan pag-ayo nga ang sakramento sa penitensya kinahanglan makusganong ipabansay diha sa kinabuhi sa simbahan. Ang sunod nga pagpadayag sa sakramento sa pakighiuli mutuki una sa kausaban sa sakramento nga gisugyot sa Vaticano II. Din gipunting ang Dios nga mopasaylo ang Kristohanong katilingban
ang simbahan og ang nagpadayon nga pagkausab sa mahinulsulong makasasala. Ikaduha, ipakita ang panukarang mga kamatuoran sa kausaban og sa sala. Dayon, ikatulo, mao ang bahin sa binag-ong rito sa sakramento uban sa mga buluhaton sa pinitinti og sa confessor. Ang nagkalinlaingalan nga gihatag sa sakramento nagpunting siyang sangkuanan. Ang pagkumpisal nagpunting sa kamahinungdanon sa pag-ila o pagpanugid sa atong mga sala alang sa pagpangayog grasya sa pasaylo sa Dios. Ang sakramento sa penitensya nagpunting sa malakang sa kausaban, lakip ang paghinulsol, pagbasol o pagtuman sa penitensya nga buhaton sa usa ka penitinti siyang kaugalingon og isip sakop sa simbahan. Ang sakramento sa pakighiuli nagpunting sa lawom nga relasyon nga pag-aayuhon sa penitinti tali sa Dios og sa isikatawo. Kining relasyon na gipahimug-atan ni Kristo diha siyang wali sa bungtod. Lakaw una og pakighiuli sa imong igsuon, dayon balik og ihalad ang imong gasa sa Dios. Mateo kapitulo 5 bersikulo 24. Ang Vaticano II nagpakita sa katuyuan sa sakramento sa pakighiuli diha sa kinabuhi sa simbahan. Kinsa kadtong muduol sa sakramento sa penitensya, makadawat sa pasaylo sa mga sala gikan sa kaluoy sa Dios og sa samang higayon. Nahiuli sila sa simbahan nga ilang nasamaran tungod sa ilang mga sala og pinaagi sa gugma, panig-inan og pag-ampo naninguha sa ilang kausaban. Kining maong pahayag ug ang bag-ong naprubahan nga rito nagpahimug-at sa tulo ka panukarang kamatuoran nga sagad nagwala diha sa naandang pagkumpisal. Ang Dios diha sa iyang way kinutubang kaluoy nagpasaylo og nagpahiuli kanato ngadto kaniya og sa usag-usa dinhi ning sakramento sumala siyang pulong sa kasulatan. Ang simbahan, ang katawhan nga Kristiyano, nagpadayon sa pag-alagad ni Kristo sa pagpasaylo og pakighiuli. Og ang ikatulo, ang nagpadayon pag-usab sa kaugalingon o kinasingkasing nga paghinulsol sa mga sala batok sa Dios og isikataw dinuyugan sa gugma, maayong panig-inan og pag-ampo sa tibok katilingban. Atong isunod pagpadayag sa daklit ang matag-usa niining kamatuoran sa sakramento sa pakighiuli. Ang Dios nga nagpasaylo og nakighiuli. Daghan kaayong mga Pilipinong Katoliko sanglit dili maayong pagkatudlo, naglunang pa sa mga kabalaka, mga patutuong gidili og sa mga way katarungang kahadlok sa Dios. Sagad tungod sa dili Kristiyano nga pagtan-aw sa panimalo sa Dios. Si Jesus mianhi aron pagluwas kanato gikan ni ana mga kahadlok og kabalaka sa sala pinaagi sa pagbutyag kanato sa maayong balita nga ang Dios mao ang atong mahigugmaong amahan kinsa nahigugma kanato diha siyang Dios nung anak nga nagpakatao. Busa ang Kristiyano naghinulsol sa iyang mga sala atubangan sa Dios sa gugma, kinsa latas sa kasaysayan sa kaluwasan nagpadayon sa pagdani sa mga makasasala ngadto sa tinuod nga paghinulsol. Ang amahan mipakita siyang kaluoy pinagi sa paghiuli sa kalibutan ngadto kaniya diha ni Kristo og paghatag kalinaw sa tanang butang sa yuta og sa langit pinagi sa dugo ni Kristo diha sa krus. 1 Corinto kapitulo 5 bersikulo 18, Kulusa kapitulo 1 bersikulo 20. Si Kristo ang anak sa Dios nga nagpakatao, mipuyo uban kanato aron sa paglingkawas kanato gikan sa kaulipnan sa sala og pagtawag kanato gikan sa kangitngit ngadto siyang kahiblungang kahayag. 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Human siyang pagkabanhaw, si Kristo mihuyop sa mga apostol og miingon, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, sila napasaylo. Kung pugnan ninyo sila, sila gipugnan. Juan kapitulo 20 bersikulo 22. Kining paghulagway sa Santissima Trinidad, tataw nga maila diha sa rito sa penitensya. Ang tuyo sa sakramento mao nga mahigugma kita sa Dios dulot sa kailadman og sa bug-os itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto kaniya, ngadto samahan, kinsa nahigugma kanato pag-una. 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 19. Ngadto kang Kristo kinsa mitugyan siyang kaugalingon alang kanato.
Galicia Kapitulo 2, versikulo 20, Episo Kapitulo 5, versikulo 25, o ngadto sa Espiritu Santo, kinsa puno nga gibuhos kanato, Tito Kapitulo 3, versikulo 6. Busa ang pagkumpisal sa mga sala diha sa sakramento sa penitensya sa pagkatinuod o sa kapagpadayag sa atong pagtuong Katoliko, pinaagi sa pagkumpisal atong gipadayag ang lig-ong pagtuo nga kita makasasala, nga kita nanginahanglan sa kaluoy sa Dios atong Amahan, kinsa nagpadala siyang anak aron pagtubos kanato og sa Espiritu Santo aron mopuyo dinhi kanato. Ang kaluoy sa Dios kanunay madangat nato pinaagi sa ni Kristo ang nagunang sakramento sa kaluoy sa Dios, sa simbahan ang panukarang sakramento ni Kristo, sa pari nagpuli sa ngalan ni Kristo og sa simbahan. Ang Dios nagtawag kanato ngadto sa kausaban, sato pa sa paghinulsol sa atong mga sala aron paghulip sa atong mga sala og sa mga sala sa uban, og sa paghimpit sa kaugalingon inabagan sa iyang grasya. Ang masuod nga relasyon kang Kristo o sa pagbalik hiusa sa simbahan nga mo'y bunga sa pagkumpisal, makakaplag o katumanan diya sa pagsuulog sa Eucharistia. Ang ikaduhang dakong panghimog at mao ang panglantaw sa pagkumpisal, nga usa ka katalingbanon og simbahanong buhat, bugti sa kinaugalingong hawang nga pagsabot sa penitensya nga sagad usa lamang kabalik-balik sa pagkumpisal kaniadto. Karon giisip nato nga ang tibok katilingbang Kristiyano nalambigit ni ining pagpasaylo o pakighiuli. Kay sama siyang matagsakop ang simbahan mismo na kinahanglag pasaylo o mupasaylo, mahiuli o makiguli. Busa ang Kristohanong katilingban diha sa matag sa ulog sa Eucharistia, nagampo sama ni Kristong tong Ginoo nga nagtudlo sa iyang mga tinun-an. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Mateo Kapitulo 6, versikulo 12. Ang atong simbahang Katoliko nagkinahanglan og pasaylo sanglit dili siya linain nga pundok sa katilingban nga luwas na, kung dili sama ni Kristo iyang ulo nagdawat sa mga matarong og mga makasasala. Busa siya sa samang higayon balaan og kanunay nagkinahanglang paglinis, siging naghinulsol o nagbag-o. Ang atong mga parokya di ay gitawag sa paghatag og buhi og dayag nga pagsaksi sa pakighiuli, nga magdalag kalinaw sa mga hunahuna sa mga tao, nagkunhod sa panainitay, nagbuntog sa mga panagbangi, nag-ayo sa mga samad o gihimo sa iyang mga sakop sa usag-usa. Kinahanglan mahiusa kita sa mga panukaran sa pagtuo o kinabuhing Kristiyano, sumala sa sanglitanan kaniadto, sa mga pagduda, kagawasan, sa mga kinahanglanon, kahiusa, sa tanang butang, paghigugmaay. Apan ang simbahan dili lamang nagpanawagan sa mga makasasala sa paghinulsol, kung dili usab nagwali sa pulong sa Dios. Siya nangaliya usab alang kanila og nagtabang sa mga pinitinti sa pag-ila og pagkumpisal sa ilang mga sala og sa ingon makabaton sa kaluoy sa Dios, kinsa siya lamang ang makapasaylo sa mga sala. Kaysa tibok simbahan ingog parianong katawhan nga ang Ginoong mitugyan sa pangalagad sa pakighiuli sa naglainlaing paagi. Busa ang simbahan nahimong kahimanan sa pagbag-o o sa pagpasaylo sa mga mahinulsulon pinagi sa pag-alagad nga gitugyan ni Kristo ngadto sa mga apostol o sa ilang mga sumusunod. Ang simbahan gimanduan ni Kristo sa pagwali sa maayong balita sa pagpasaylo sa mga sala. Alang sa mahinulsulon sa kaniadto adunay pipila nga nasayop sa paghimug-at sa pagdumot sa Dios sa sala o sa silot nga iyang giandam alang sa mga makasasala nga way paghinulsol isip kanunay gimakmak sa mga wali sa simbahan. Karon ang tugbang nga mulo atong madungog, daghang manimbahay sa misa nga mokalawat nga walay panumbaling sa sala. Sa pagkatinuod, ang simbahan nagsunod sa iyang Ginoo sa pagtawag sa mga makasasala ngadto sa tukmang lakang sa kausaban og pagsaulog sa sakramento sa penitensya nga pagsaksi sa kadaugan ni Kristo batok sa sala. Ang pagsigig-awhag sa tibuok nga mga lakang sa pagbag-o
mao tingali labing bugat nga kausaban nga gipasupot niini karong pagbag-o sa sakramento sa pakighiuli. Ang pisipito naghimo sa pagbag-o nga usa sa mga mahinungdanong gituki. Ang simbahan sa iyang dakong tinguha sa pagdapit sa mga magtotoo sa makanunayong pag-usab o pagbag-o, nag-awhag kanila sa pag-angkon sa ilang mga sala uban sa mahinulsulong kinasingkasing magsaulog sa sakramento sa pakighiuli o mutambong sa mga kalihukan sa penitensya. Ang sakramento sa pakighiuli kinahanglan ibutang di sa lapad nga natad sa Kristohanong bertud sa penitensya o taliwala sa tibok sumpay lakang sa pagbag-o. Ang pagkumpisal kinahanglan ilang bigit gid sa ubang mga paagi sa simbahan labot sa pagbag-o, ilabi na sa mga sakramento sa bunyag o Eucharistia o sa mga dili sakramento nga mga kalihukan o debosyon sa penitensya. Ang krido sa Nicea nagmantala sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagpaila nga ang kadaugan ni Kristo batok sa sala nagsugod una og labaw sa tanan diha sa bunyag. Kay diha sa bunyag nga kita nakadawat sa Espiritu sa Amahan o sa nabanhawng Kristo sa ingon nga dili na kita ulipon sa sala kun dili nabanhaw uban ni Kristo og nagpuyo diha sa Dios. Roma Kapitulo 6, versikulo 4 hangtod 10. Apan kining bag-ong kinabuhi nga nadawat sa bunyag, wala magwagtang sa atong tawhanong kahuyang og hilig sa tentasyon og sa sala. Busa si Kristo mitudlo sa iyang mga tinun-an sa pag-ampo, adlawng tanan, pasayloa kami sa among mga sala. Lucas Kapitulo 11, versikulo 4. Gawas pa, gilambigit niya ang pasaylo sa Dios o ang atong pagpasaylo sa usag-usa. Busa ang simbahan sa unang panahon nag-isip sa penitensya nga ikaduhang mahaguong bunyag. Ang paagi sa pag-ayo sa grasya nga nadawat sa bunyag. Ang ikaduhang pagbag ni San Pedro pinaagi sa mapait nga maluha sa paghinulsol human siya mangulipas kang Kristo sa makatulo. Lucas Kapitulo 22, versikulo 62. May usa ka panig-inan. Si San Ambrosio mitudlo nga diha sa simbahan anaa ang tubig sa bunyag o ang mga luha sa penitensya. Ang Eucharistia. Ang mga Pilipinong Katoliko kaniadto maayong pagkatudlo nga kinahanglan ikumpisal gayud ang mga salang mortal sa dili pa moklawat. Kining manggialamong kasugoan sa simbahan na nalipod nining dakong gasa sa Dios diha sa Eucharistia batok sa mga abuso. Kay ang Eucharistia mao man ang tinuod nga timaan sa atong pakighiusa sa Dios og sa usag-usa. Kadtong mga nahilayo sa Dios og sa kaigsunan tungod sa salang mortal, kinahanglan magpakitag dayag nga paghinulsol og mosaulog pinaagi sa sakramento sa pakighiuli sa pasaylo sa Dios og pakighiuli sa katilingban. Pipila lamang ka Pilipinong Katoliko ang natudluag katekesis og nakasabot sa Eucharistia isip sakramento sa pakighiuli alang sa atong inadlong kasaypanan og mga sala nga nabuhat human sa bunyag. Ang Eucharistia mao man ang sakramento nga nagsaulog sa makaluwas nga gugma sa tibuok nga Kristo sa ulo og sa mga sakop isip sakramentong kalawaton og sakramentong sakripisyo kini nagkalugan sa panukarang bili sa pakighiuli ngadto sa Dios og sa usag-usa. Isip sakramentong kalawaton, ang Eucharistia gitukod ni Kristo agig panapos iyang hikay sa pagkaon alang sa panag-uli atol sa iyang bangkiti sa may gugmaong salusalo uban sa iyang mga apostol. Ingon man kining paagiha sa pakighiuli ana sa kinaiyang Pilipinhon, atong giatiman ang atong maayong relasyon sa usag-usa og panag-uli pinaagi sa pagdapit sa uban alang sa pangaon, kukabildo og pag-ambitay sa kaon og inom sa inigsuon nga salusalo. Ang Eucharistia usab panaghiuli gumikan siyang kinaiya sa pagkasakramentong sakripisyo sa lawas ug dugo ni Kristo nga giula alang sa kapasayloan sa mga sala. Mateo Kapitulo 26, versikulo 28. Diha sa Eucharistia, si Kristo gipaila o gihalad isip ang sakripisyo nga naghatag kanatog kalinaw uban sa Dios
aron mapuno kita sa Espiritu Santo og mahimong usa ka lawas, usa ka espiritu diha ni Kristo. Sa pagkatinuod ang tradisyong Katoliko kanunay nagtudlo nga ang Eucharistia usa-usab katambal sa paglingkawas kanato gikan sa atong inadlong kalapasan og pagpanilipod kanato sa salang mortal. Diya sa Eucharistia ang dugoong sakripisyo ni Kristo gipaila, gihandom sa hangtod ug ang iyang gahom nga makluwas gigamit alang sa kapasayloan sa mga sala nga atong dadawat matag adlaw. Busa ang sakripisyo sa misa tinuod nga nagpapas sa atong mga sala. Kung mudol kita sa Dios uban ang matarong kasing-kasing og tinuod nga pagtuo, uban sa kahadlok og pagtahod, uban sa paghinulsol og pagpenitensya, pinaagi niini makadawat kitag kaluoy og panalangin og makakitag hinabang sa panahon sa panginahanglan. Hebreo Kapitulo 4 versikulo 16. Kay ang Ginoo nga nahupay nining paghalad naghatag grasya o gasa sa paghinulsol. Og siya nagpasaylo sa mga kalapasan og sala bisan sa mga dagko. Ang sakramento sa penitensya kinahanglan usab nga ipahimutang sulod sa ubang nagkalinlaing mga pamaagi nga dili sakramento alang sa nagpadayon nga kausaban. Diha sa wali sa bungtod, si Kristo mipatin-aw sa tulo ka paagi sumala sa naandan sa mga Hudiyo. Limos, pag-ampo og pagpuasa. Mateo Kapitulo 6 versikulo 1 hangtod 18. Iyang gihilagway ang tinuod nga pag-ampo sa penitensya diha sa sambingay sa hambugirong parisyo og sa mapabsanong maniningil sa buhis. Kinsa mipauli sa ila nga gipakamatarong siyang mapabsanong pag-ampo. O Dios, kaluoy ako nga usa ka makasasala. Lucas Kapitulo 18 versikulo 9 hangtod 4. Apan alang sa mga Pilipino, tingali ang labing ginagamit nga paagi sa pagkighiuli mao ang yanong mga buhat sa pagbinatiay, pagminaayuhay, maluntarong pagpailob o mga buhat sa kaluoy. Ilabi na gayud ang mga buhat sa mahigugmaong pag-alagad nga makatabon og daghang mga sala. 1 Pedro Kapitulo 4 versikulo 8. Bisan gani ang yanong pag-ila sa sayop may usa ka mabungahong paagi sa penitensya. Ang inigsuon nga pagbadlong nga tinukmod sa gugma mahimong tinuod nga buhat sa gugma og pakigiuli kay matud ni Santiago ang makapabalik og usa ka makasasala gikan siyang kasaypanan nagluwas siyang kalag gikan sa kamatayon og nagpapas og daghang mga sala. Santiago Kapitulo 5 versikulo 20. Nining nangaging mga tuig ang simbahan nag-awhag nga ang mga kasulugan sa penitensya maglakip sa pulong sa Dios uban sa tumang mga awit, salmo, takna sa kahilom, humilya og ang mga naandang mga pangadyon og litanya og tapuson sa manhamo nga awiton o litukon sa tanan. Kini mga kasulugan na matikdan nga mabungahon kaayo sa pag-ugmad sa espiritu sa penitensya sulod sa parokya o diha sa JKK. Nakatabang kini sa mayanong Pilipinong Katoliko agig pangandam alang sa pangumpisal og ingon man nakatabang sa mayong pag-umol o Kristohanong tanlag sa mga bata o mga batanon. Ang mga hamtong o ang mga batanong naagak, padulong sa paghimog hingpit nga paghinulsol nga nagagikan sa personal o mas lawom nga paghigugma sa Dios. Hinuon, kini mga kasalugan, bisag ipaabot nga mabungahon, dili makapuli sa sakramento sa penitensya kon pakighiuli. Bisag unsa ka init sa personal nga debosyon o katilingbanong espiritu, dili sila makahimo og sakramento nga moibuhat lamang sa grasya sa Dios pinagi sa nabanhawng Kristo sa Espiritu Santo o sa simbahan.